Duha ka mga broadcaster sa Cagayan de Oro nga nataktak sa trabaho tungod sa lechon ang nidemanda og tag 500,000 ka pesos og public apology gikan sa management sa radyong DXRU. Ato sa settlement meeting kagahapon dito sa National Labor Relations Commission Regional Arbitration Branch, nag-abot ang duha ka mga broadcasters nga sila si Winifredo de Liava ug Edgar Navarro ug ang manager sa Radyo Ultra nga si Frank Mendez. Matod pa ni de Liava nga bayad og public apology ang ilang gipangayo. Dili sila mudawat kung kwarta lang o kung public apology lang. Si Mendez nagkanayon nga iya kining ipaabot ngadto sa kadagkuan sa Radyo Ultra. Si Violeta Suazo sa National Labor Relations Commission Regional Arbitration Branch miklaro nga posible sad nga mohatag og counter offer ang kadagkuan sa DXRU. Kung walay pa nagsabot nga makabot, kini ipasaka ngadto sa compulsory arbitration. Si Deliava ug Navarro gitaktak sa trabaho human nila gikaon ang lechon nga ilang gituuhang alang kanila apan dili di ay.